Hello po mga guys, good evening. Di anasad ang mga akong bagong kompos para sa inyong tanan. Mga panuno akong gikumpusan para sa ako'y gidapigan. Tanan akong gipang-abilahan kung sa umat o sa lagot nga pilian. Si Rini, si Mali, si Lacson, si Bongbong, si Isko. Si Rini, si Mali, si Lacson, si Bongbong, si Isko. Ayaw ko to sa mga walay hinungdan, kay basin ka mo magmahay lang. Kanang yung hinabangon o matuluon, o dili mangurasyon sa panudlanan. Si Nini, si Mali, si Lacson, si Bongbong, si Isko. Si Nini, si Mali, si Lacson, si Bongbong, si Isko. Kay sila gyud ang mga hero. Nagpililungay ko kinsay pangulo sa akong panggobyerno. Mauna karon ato gyud karuhon, kung kinsay angay palingkuron. Usa karon atong gyud pilion, ang nasunod nga magpalinawon. Si Nini, si Mali, si Lacson, si Bongbong, si Isko. Si Nini, si Mali, si Lacson, si Bongbong, si Isko. Kay sila gyud ang mga hero. Nagpililungay ko kinsay pangulo sa atong panggobyerno. Kung naay problema iyang lusundaron, kana gyud atong nga pangkaon. Kana gyud ang atong agibahan, kay dili niya nga basadyan. Si Nini, si Mali, si Lacson, si Bongbong, si Isko. Si Nini, si Mali, si Lacson, si Bongbong, si Isko. Dili ta basagyan. Thank you guys.